So what's up mga katuba? We are Mananggiti people. So ngayon mga katuba, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Kasi pista sa amin mga katuba, magkakatay kami ng baboy. Pero hindi ko lang ipakita yung baboy pagkatay mga katuba, no? So mamaya na lang pag malinis na. So bago tayo magpatuloy mga katuba, intro muna tayo. Let's go. Tanggalan na namin ng balahibo mga katuba. Yan. Mga katubaw, busy kasi lang sinugbaha mga katubaw. Oh. Kaso-aso na, gawil-uwil oh. Kahit kayong tigsugbaw, di mo lingi na. Allah. Mga katuba, kay gutom kayo ah. Tigsugba sabi. Sa! Ito orang karne dito mga katubaw. Terus lamisa. Amo nang tabangan ugutan unya mga katuba. So karon suba-suba lang sa mi karon. Diretso na ikuan. Nang diretso na lunod. Anaon mo kayon gidayo waron mo. Init kayo mga katuba. Init na tayo. So busy po si Auntie Paping mga katubaw. Magkuha na siya, magsuman. Kan guriti yang pason kay yara nang yaban. Agoy. Para sumano ni te. Suman ni suman. Suman daw mga katuba. Ay! Yung saon ni ani diskarte we. Ay nga naon dai diskarte mga katuba. Pagkuan sa suman. Ano ta bagaso ko ano trading ba? Balik tadi mga katuba eh. Nara, luto lagi kay silugban mga katuba. Kin. Gaso-aso na gid mga katuba. May unod daghan no. Ay mo na pre. Mga on na gid mi ani karon taud-taud. Ito na. Toto pa bali to. Luto na luto nito. Mga katuba. Gutad na sinugba. Hapit na yun. Naman na. Ito pa yun. Hapit na katuba. So ito rin karnita ng mga katuba. Baboy gini ha. Na di ihaw na mo. Ano sinugba mga katuba? Berlayo. Ngaon may karon mga katuba. Yun, yata sa nila yan dito. Apo layog sa baboy. Gutom. Napay bahaw oh. Hindi bahaw, bago ni. Kawat-kawat lang sa atan ng mga katuba. Lugba ba? Gutom nga yan, gutom. Pagkuha din nila, ini lang dito. Dito sa ribat nito. Ay, pantansyon mo. Ano mo yan, nakinlo ko tinaigikan. Bahalong, nauna ko ano eh. Napaman dire mga katubaw, mama luto ba? Ito na ping. Ha? Dito, ano sa mo? Sugbas ang papa, wak mamaluto. So, tapok may karon mga auni. Para mga katuba, magkinauboy lang sa mga ano. Lami kining sabaw ani karon. Ano yan mga katuba, niluga, niluga. Suka! Ano suka di ay? Bye. Mura na kinaon. So, mga auni ninyo mga katuba. Bahaw dia. May bahaw. May bahaw, Jok.
So, kaon sa miya. Dad! Ako na nagdukot! Pre! Na! Kana, iba! Tabi siya dahog. Way bahaw daw itong bago. Dumo sa pangos. Ang to ba? Papa. Diba? Ah, mga katubaw. Ay, asa Bahaw. Sama dito dyan. Daan ako dito. Baho. Ga! Pre! Lupa! So, diyan takot to mga katuba, no? Wala ta sa part 2. At tangilan yung part 2. Diba? Di na gini mag... Thank you for watching.